report to dawaton gikan ni Brigada Alan Tangkawan. Isa ni makahatag og impormasyon sa matud pa bana-bana unom ka mga tulisan. Ani na hitabong pagpanulis kag hapong adlawas udto mga higalas duha ka mga jewelry store. Hatagan og reward Brigada Alan, ibrigada mo. Brigada Live Report. Subay sa nahitabong tuli sa duha ka silingan nga mga jewelry shop sa Dalan Calderon sa downtown sa Cebu City. Huwebes Agosto 8, 2024. Si Acting City Mayor Raymond Alvin Garcia niluwat og ultimatum sa Cebu City Police Office aron mailhan og masikop ang unom ka mga suspek. Sa paghinabi sa Brigada News FM Cebu kang Garcia, siya ningon nga kinahanglanong sulbaron sa kapulisan ang krimen sulod sa 48 oras. I told them, kinahalan, yun lang pagkataan within 48 hours. Kung nakataya, ang imong, bilang imong panganak kataya na hasta imong pagka-city director. And I am very serious about this case. Binuang ning mga ingunan ni not in Cebu City. No, so hopefully within 48 hours we will already get our lead and hopefully na natin madakpan ng mga suspect. Matod niya, disappointing ang naitabo tungod kay dayag nga walay kahadlok sa mga otoridad ang mga responsable tungod kay gihimo kini sa adlawan og sa dapit dool sa kinadak-ang merkado publiko sa Dakbayan. Din adunay daghang police outpost. Disappointed no nga kita ba yung sinilingon balik-balik police visibility. Apparently nanamtay mga beat patrol, di ba? Ng mga police nga magsigig lakaw-lakaw. Ilang iingon nga ang mga beat patrol naglakaw, pag-abutan nila, pagtuyok na nila din suod na dayon sila. No, so you know, it only happened 10 seconds. Nakuha na dayon tanan. So muna nga, very disappointing, but mamatay mabuhat ani except mapangitaan nila to ang solusyon ani kinsay mga suspect and I will put them behind bars. No, ako giinan si Colonel nga kinahanglan I have to get that report within 48 hours. Gingong muhatag usab og reward ang acting mayor ngadto kang bisan kinsa nga makahatag og impormasyon sa identity sa mga responsable. Muhatag kag reward ani niya? Reward, yes, muhatag ta og reward. For any inyo kong giunhan, announce niya unta ko. But yes, I am already looking at the possibility ng muhatag kag reward. Anybody who can give us a lead, no? As to the details of the reward, amount, etc. Kunya lang ta mag-isgot na. I will in due time give our reward mechanics kung sa inyong tawagan na. I will have to talk to the police. Nasayran nga gibanabanang mukabat 14 milyones pesos nga kantidad sa mga alahas ang gikawat sa unom ka armadong tulisan. Duda yung ko nga nilin yung mga local boys. If ever na yung mga local boys, look out. I don't know. No? We will wait. Ako, di lang na mo hatag og conclusion ba? No? Kaya wapamatakibaw yun. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, The Music News Authority. Brigada!